Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go. Makaigsunan atong gisaulog karon ang dakong piyesta
sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kini ang kinauyukan nga kasaulugan sa atong tinuhuan. Ato'y padangat nito sa Dios ang atong tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang atong pagkabanhaw gikan sa sala o sa kadautan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mayaw sa kanimo. Aron kita mahimong andam nga mosalmot ining panagtigom. Ato ako ipadayag ang atong dakong kalipay sa makaluwas nga pasaylo sa Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Dios nga karong adlawa, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi.
Pinagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug isugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom, ang tuong kamot sa Ginoo gihibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi,
ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Victime Paschali laudes, imulen Christiani, Agnus redimit oves, Christus innocens patri, reconciliavit peccatores. Mors et vita duello, conflixere mirando, dux vitae mortuus pregnat vivus. Dic nobis Maria, quid vidisti in via, sepulcrum Christi viventis, et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes sudarium et vestes, surrexit Christus pes mea, precedet suos in Galilea. Scimus Christum surrexisse, a mortuis vere, tu nobis victorex miserere. Amen. Alleluia. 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 Alleluia.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya ang mga bato naligid na sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro, ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus, ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an na ngadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro, ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya, ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya, ug midiritso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino, ug ang panapton nga giputo sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pagabot sa lubnganan, wala usab misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nagingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan, ang liturhiya sa pulong nagpakita kanato nga kining atong gisaulog karon mao ang labing dako ug labing mahinungdanon nga piyesta sa atong relihiyon, ang kabanhawan sa atong Ginoo. Kay matud pa ni San Pablo, kung wala pa mabanhaw ang Ginoo, kawang ang atong pagtuo. Walay hinungdan ang atong pagtuo kung ang Ginoo nagpabilin pa lang didto sa lubnganan. Mauna nga naglipay gayod ang tibuok simbahan niining adlaw, Easter Sunday. Busa mangutana ta sa atong kaugalingon, unsa may atong makatunan nga mga pagtulunan gikan niining asoy sumala sa ebanghelyo ni Juan. Mga kaigsuunan, dili ikalimod nga sa makadaghan gipanagna sa Ginoo nga siya sakiton, siya patyon, unya siya mabanhaw. Dili ni siya top secret nga mikalit lang og kahinabo muna nakuratan ang mga tinun-an. Sa makadaghan, iya ning gibalik-balik sa pagpanagna. Unsay tuyo niya? Aron maandam ang iyang mga tinun-an, aron inig-abot na sa panahon na kining mga butang nga mahinabo, hopefully kamao silang muhandol niini, kamao silang mo-react towards niini uban sa tumang maturity and faith. Mauna nga masagmuyo gid ta mamalandong, masagmuyo gid ta nga mubasa nining bahina sa ebanghelyo.
Kay ngano man, pag-abot na sa hustong panahon nga ang gipanagna sa Ginoo mahitabo, ang mga tinun-an natarantar. Ang mga tinun-an naglibog. What to feel, what to think, and what to do. As if Jesus never taught them about these things. Muratag mahugno. Sa man tao ni sila gani nga gitudluan mismo sa Ginoo, naglibog man, wa man makibaon sa buhaton, labaw na mi. Nga wa gid taon makakita sa Ginoo ug makadungog niya. But before we become judgmental towards the apostles, towards the disciples, atong hinumduman nga ang Ginoo usab nag-ingon, kining tanan dili pa ninyo masabot hangtod nga ikapadala ko ang Espiritu Santo. Mauna makigsuonan nga it's easier for us to understand now. Kay niabot naman ang Espiritu Santo. Unang galisod ang mga tinun-an kay wa pa man mukunsad niya atong higayuna ang balaang Espiritu. Kita easier for us now. Mauna nga ang atong ebanghelyo karon nagpakita kanato nga it is very logical to consider, to appreciate the resurrection. Tanawa. Unsa giingon sa ebanghelyo ni Juan, ang nakita dayon ni Maria Magdalena ug sa mga tinun-an mao kini. Ang bato nga gitabon sa lubnganan naligid. Paglili nila walay sulod ang lubnganan. Atong hinumduman ha, dili ni lubnganan sa usa ka ordinaryong kriminal. Alang sa mga Romanhon, alang sa mga nagdumala sa templo, dangerous ning tawhana. Motong sige pangayo nila, human nila ilubong si Jesus, pagwardyahan. Dili ba? So ang lubnganan na ay gwardya. Ang bato nga giligid matud pa sa mga expert sa kasulatan, dili mo kunhod sa 2 tons. Unya gawas pa gyud na naanay seal, Roman seal, nga dili gayud kinahanglang hilabtan, i-tamper with, otherwise the penalty would be crucial, will be very critical and severe. Pero tanawa, naabli, walay sulod ang lubnganan. Kung maminsar ta, simple lang kaayo, ang i-conclude unta sa mga tinun-an, hala natuman gyud ang iyahang gipanagna. Pero unsay nasud silang utok? Oh my goodness, this is a security breach. This is a case of theft. Asa nila gibutang ang Ginoo, ilang gidesecrate ang iyang patayng lawas. It never occurred to them nga nagtagna siya, nga human siya patyon, siya mabanhaw. It never occurred to them. Sa ako nang gikaingon, kay wala pa maghari ang Espiritu Santo sa ilang kinabuhi. Munang wa sila katugkad. But it's very logical. Natanawa, pagli nila sulod, kinsay una yung nangahas pagtanaw. Si Pedro, may nisulod dito. Niya yung kita na unsay naa dito. Unsay nakita niya? Klaro kayo. Unsay nakita ninyo nga scene dito? Sumala sa ebanghelyo ni Juan. Nabay kaguliyan? Nabay kalandrakas? Wala. There was order and harmony. Ang panapton, maayking pagkahimutang dito, ang panapton nga gitabon sa ulo sa Ginoo, gilukot pa. Wag gibusod silang utok, nga kung gikawat pa, ano di naman lang dadoo na ang giputo sa patayng lawas, nga ang lino ra ba na itong panahon na mahal kayo. It was a costly material. Nga ibilin Diyos nga what? It never occurred to them. Unsay nakita nila, wala makahaling sa halawom nga pagpamalandong. It is very logical, my dear friends, to consider the resurrection. Pero kung kutob ra din ha, maparihatas mga tinun-an nga lahi ang atong conclusion. Na ay gikinahanglan nga labaw pa sa empirical evidence, sa scientific analysis, sa logical thinking, na apay gipangayo nato more than that. Unsa man kana? That's right, ang pagtuo. Ang pagtuo. Kana mao'y gikinahanglan, and
Later, sa umaabot ng mga Domingo o mga adlaw, sa mga pagbasa unya nga ipadayag kanato, diha nato makita unsa day ka importante sa papel sa pagtuo aron matugkad nato ang kahulugan sa pagkabanhaw. Di lang kutob sa makita o sa masabot, kinahanglang ubanan gayud kini sa halawom nga pagtuo nga nanukad diha sa atong pagsalig sa mga saad sa Dios. Nahinumdum lang kog sugilanon makigsunan nga diha kunoy usa ka katilingban nga gamay ra kay nga community nga nadungagan og usa ka bag-o nga estanghero ba nga natipon sa ilaha didto. Magtiayon ni sila. Unya ang hilig sa bana mao ang pagpananom og mga rosas ug ang pagpamaligya niini. Nindot kaayo yung mga rosas. Okay ra, dali kay naka-blend ang maong strangers dito sa community. Pero miabot ang panahon nga ang mga silingan na ani reklamo. Kay samtang mag-atiman siya siyang rosas, magsigi og taghoy-taghoy. Nyaman tay taghoy nga sira po'y makadungog. Kanang taghoy nga pertig yung kusuga. Nga madisturbo na sila. Moto sa kadlaw niya na ang kapitan sa mga lugar, gidool na gyud mga tao kap. Maay man gining tao siya, dili man ni siya barumbado pero nahabader na gyud siya ang tihol-tihol. Ay ang tagoy-tagoy, badlungar na siya. So tuod man miadto ang kapitan didto. Ug unsay na diskubre sa kapitan makigsuonan, mao kini. Ang asawa di ay sa maong tao invalid. So nanas wheelchair and completely blind. Muna na-explain ang maong gardener nga gituyo ginya og tihol og kusog kaayo haron bahalag halayo siya sa iyang asawa, ang iyang asawa aware nga naara siya diha, assured siya nga wa siya biyae, naara siya diha dool kaniya. Makigsuonan kining atong ebanghelyo karon murag mao ni tihol sa Ginoo, muni tagguhoy niya nining Domingo sa pagkabanhaw, assuring us nga sige lang kung di pa mo kasabot kaayo sa misteryo sa pagkabanhaw, sige lang kung naglisod pa mo tugkad niini, sige lang, salig lang mo kay ako maning gisulti ninyo kamatuoran gayud kini. Salig lang, I am near, I am with you in your struggle to understand fully this deep mystery of our faith. Muna ato hangyoon ang Ginoo makigsuonan, hindi kalawat unya nato. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Haron ni anang paagiha kami madasig sa pagpangitag paagi nga mas masabot namo ug mapuy-an ang mensahe ug hagit sa pagkabanhaw nga mao ang pagbuntog sa sala, ang pagbuntog sa kadautan uban sa imong grasya. Amen. Amen. Nining tungura makaigsunan atong baguhon ang atong pagtuong Katoliko sa hamili nga paagi. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-ag gisalikway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios nga mahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon?
Ang Dios, ang gamahanang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanato bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Sprinkle me with His good Lord, and I will be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. I sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory everyone. Come, let's sprinkle, hallelujah, hallelujah. Alleluia, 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 alleluia. I sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory everyone. Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay kita mahimayaong nagsaksi sa pagkamadaugo ni Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios sa tanan kinabuhi, pangitaon nila ang mga butang nga atua sa langit, ug nga mabanhaw sila, ug nga silang tanan magsaksi kang Kristo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanila nga dili makiingayong paagi nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang paglaom sa kakagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanato nga banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug matuod niini sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Makagagahom nga Amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nga na kanimo ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Oh,
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, naghalad kami sa misa, nini nga mong pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi nini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan, na bago pagkatao og naalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo anaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Anang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangayog Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay ug sa katingalahang paagi, gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diya sa pagtuo, nanamkon siya sa imong anak. Diya sa pagtuo, nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog ng pagtuo, naghulat siya sa adlaw sa kahayag ug kinabuhi, kano sa ang tibuok kalibutan magmaya, human mahanaw ang gabii sa kamatayon, ug ang kabugason magpuno sa nagkahimugso nga simbahan, sa kalipay, sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo. Ug busa, uban sa makasing-kasing nga puno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, duyog kami sa mga anghel, mga santos, karon og sa tanang adlaw sa mong kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Santos. Puno ang langit ug yuta sa imong Aniya kami kanimo Amahan, ining among pagpasalamat pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo kami nga dawata ug panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami niini alang kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo, kanilang tanan nga naghupot ug nagtudlo sa pagtuong Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang among mga igsoon, ang imong mga tao, ilabi na ngadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagkatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kaligon ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan namong minahal. Nagampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagsaulog kami sa adlaw kanus ang nabanhaw sumala sa lawas sa Jesucristo among Ginoo. Nagpasidungog kami sa paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Jesucristo among Dios o Ginoo. Nagpasidungog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol o mga martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimong mga santos. Ang ilang mga pahanungdan ug mga pag-ampo, magpadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod.
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay, ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi nining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imo mga pinili. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyuni ang among halad. Himua kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himua kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot. Ug sa pagyahat niya, nganha kanimo makagagahom nga amahan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg. Mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Palihog manindog. O gatong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naganaw, si Kristo mubalik na rin. Busa karon amahan, nagsaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesukristo. Kami, imong mga sulugoon o imong balaang katawhan, naghandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa kahimayaan sa langit. O sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, naghalad kami kanimo Dios sa himaya o kahalangdon, nining balaan o hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi o ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimuti pagsudoong kini mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel imong mataro nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham imong amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek imong labang pari. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit, unya dungan sa among pagkalawat gikan ining altar sa balaan nga lawas o dugo sa imong anak, himua nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay. Sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplagunta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang usab kanamo nga mga makasasala nangamuyo kami ug nangayo ug luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Himua, hinunua hatagi kami sa imong pasaylo. Pinagi ni Kristo among Ginoo, kay ikaw naghatag kanamo nining tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini ug kinabuhi ug kaayo. Nanalangin
ug naghimo niini nga balaan. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa hiniusang tingog ug kasing-kasing sang piton taang Dios Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay mo managing harian, ang dahon ang himaya. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nabanhaw nga Ginoo, siya nagawagtang sa sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. You have put him in charge of all creation, the beast of the field, the fish of the sea. What is man? Oh, what is man that you are mindful of him? Oh Lord our God, the majesty and glory of your name transcends the earth and fills the heavens. Oh Lord our God, little children praise you perfectly, and so would we, and so would we. Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabago pinagi sa ministeryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabahanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta nga magampo sa tumakigsuunan nga nagmasakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasanon ni ining kinabuhi. Aron sila usabunta makasinati sa misteryo sa pagkabanhaw. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailog diha sa sakit sa tao, patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuunan nga masakiton, ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan,
Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makigsuunan matud pa sa second letter of Paul to the Corinthians chapter 5 verse 7. We are expected to walk not by sight but by faith. Mao kini ang gipangayo sa simbahan kanato haron mas masabta nato, mas mahimong makahuluganon alang kanato ang misteryo sa pagkabanhaw sa Ginoo. Sa umaabot nga mga adlaw, pinaagi sa mga pagbasa, atong madiskubrian nga ang Ginoo wala gayud magpakita niadtong mga tao nga wala motuo kaniya. Nagpakita lamang siya sa mga tinun-an niya nga mituo kaniya bisan tuod og nag-aup-aup ang pagtuo. Faith is required for us to really appreciate the resurrection. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Diosnon. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa mga sala. Ug siya nga naguli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugubunta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon, pinagi sa iyang panabang sa mga panalangin nga sa ulugon, uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Daghang salamat. A blessed Easter to one and all. Blessed Easter. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.